ay ultimatum gyud nga kinahanglan within this na ay Mhm. 2 weeks na pod no kay dili man gyud dato diretso nga pag kani atong buhaton mahuman dayon kay namang consideration sa di man to puntanan nga magiko ning tanan nga Okay. problema kay it needs cooperation gikan sa household, sa barangay, sa mga LGU employees, no, sa different offices. So muto nga gilingkuran gid ni mayor no nga naagi bullet form nga mga tasking sa matag usa. Ato lang hangyo gihapon Bumbo Junel no nga unsa may mga schedule o mga pahibalo gikan sa barangay nga sa matag solid waste management board or sa sa mga barangay SWM nga sundo nila kay aron dunay coordination ba gikan sa LGU paingon sa barangay level hangtod sa household kay isa gid na no ang pinaka main gyud nga makasulbad ani kay in place naman atong tense kaning standard system na naman sila